pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Kumusta ka mo? Ano yan sa minyong alagad sa kanginan, Trifon Morales. And then akong partner sa Abdari, si Randy Dayat. Kumusta ka mo tanan? Ano yan sa kita ninyo? Andang tulumanon. Kung ako ang pasultihon, asap kita, always say a prayer, mga kiksunan mo. Na importante ang atong pagabuhaton, unas tanan, ang atong pagampo, panalangin, ito sa labang makagahom. Lord, thank you kay Lord sa mga grasyang imong gihatag ka namo. Sama sa grasyang produkto, ginatag sa SED Marketing, sama sa Panyawan, Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Seed Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, Panyawan Coffee Mix, kaping matapang, kaya kang ipaglaban. Grasyang ginama, basta SED Marketing, tatak, magaling, kini si Trifon Morales. Okay, kiksunan ng atong Cinder karon, pinadaakin ni sa usa ka lalaki, kini patago lang sa nga makir. Kinikibatan o doon sa radyo ni Ri Arellano. Kiksunan ang atong Cinder, si Makir. Kini akong silingan nga bati ang batasan na niya. Unya kusog ra ba kay sip-sip sa uban? Kalagot kay taon ning bayhana taon ba? Kay mura bang mupahimo sa panahon? Pero aron inyo nga masabtan ako sugilano na, inaniyon ako pagsugod ang tanan. May hambugira akong silingan. Ay, pre! Ikaw na pre, dali! Saan man ka? Dali, son. Pre, oy, ikaw ko yung tuyo, pre. Awa, gano'n man. Bingaw ka na ko? Pre, mutaan na lang ko ba, pre ba? Kay nanghatag ba ko ayuda ang barangay? No ba? Mao na pautanan na ako, nakadawat ba ka? Unya, pilay mo na dawat. Ang buto ka smari no kadawat ba? Pero awang ko diri, tagsar ko din eh. Kadiyot mo tana ko ha? Gang, weng! Gang, unsa man? Dali, kadiyot ra. Dali, ragot. Ano man? Gang, kuhan ba? Si Pretulio ba? Ingon ko siya, nanghatag ko no ginabang sa barangay. Nya, wa ba ko no kakadawat taon? Kay wa man ko. Nya, ikaw, basin kadawat ka. Woy! Masa di ka nung ipanghatag, pre? Ay, kuan ra god, may gagmay mga financial o mga grocery items, pre. Uy, wag ko kadawat, oy. Amay, di ay ka, pre, kay nakadawat ka. Ay, nakadawat, oy. Miani lang ko kayo nagsusi kung nakadawat, basan mo kay mautana ko og play inyong nadawat. Kay kana rabang tiglista, surambaw kayo na. Kanas patring, mut lang. Hapit na, tahas mga tao diri kay mo may nag-leader diri. Ato Sila Teresa. Oo niya. May bawaan man, nahibawaan nga ang panghatag sa politiko imbis tagpinintos, kikwaan magdress. Ang naabot sa mga tao, blues na lang. Paita, good. Haskang nabihang paaka, perting gitigbas o gitigbasan o sa mga pagkasulti. Halahap kay Oh, pagtigbas. mao na naniguro mi ba? Kung pilag yung gipanghatag. Unya, wa di mo kadawat, pre? No, wa mi kadawat anak, pre, uy. Sige lang, mare. Tanahon ako, mare, ha? Uwa ba kas listahan ang inyong han? Murag nakakita mo ko sa inyong pangahan dito. Ruina Tingo, dili ba? Ikaw mo na, mare? Oh, pre, ako na. Murag na lagi. Kakita ko sa inyong pangahan. Ana, ambot lang ka, pre, uy. Na, daghan ko ang maliyan na babayhana. Tanaw na ko dito, mare, ha? Kaila man ako. Kaya ka na nagkupot listahan, kaila ko? Mao ba, pre? Sige, pre, palihog ko na kong tanaw, pre. Nadagi da. Sige, awa, pre, ha. Ay, lapsang dila na dahil, probida. Kapalit, ro, yapon takbugal susudan o sa... Ay, dili. Uy, nga nung pasagdan man ato man ang kwarta. Gikanas politiko. Ang kwarta nga gigamit anak kwartas mga tao. Unya, piliun na din nilang tagaan. Asa daing uban? Asa bang Ay lang mo kabala ka man, pre. Susihon ko ni.
So, orgay na mo sa paritulyo. Mautaw na itigbalita tao na mo sa mga kalihukan sa barangay. Unden. Pre! Pre, ayo! Oy, pre! Pre! Ni, ano ba sa kanila? May kaniya ka na. Unsa man, ha? Oy, dali, sa paritulyo ay. Ani ana sa lagi ka. Pero naara ka dias naara ka ng laylo. Tapos gawas taon. Sod na dire. Sod, pre! Ito ablit imong pare. Ako ito ablihan. Nana, pre! Ablihan dito. Nga, pasod na ka. Sod na nga rin, pre. Dali, pre. Balitaan mo, balita, pre! Balita na yun! Kining pre, mare. Dito ko kaskilahan kay kuan ba? Sige pa man upang hatag sa mga ayuda. Maubaw niya, pre! Matay mare. Ambot og buto ba ni? Mari, kaya nga naman pre, ha? Akong gitan-aw ang listahan dito. Kay nakabantay lagi ko nga diha tong imungan. Bao nga akong giklaro og naabag yun. Unya, pre, unsa man? Pagklaro na ko pre. Ako magyun na klaro. Pagklaro nimo giklaro, pagid nimo. Oh. Unsa man giklaro? Unsa lagi ka, bebe? Klaro mo kanimo klaro. Unsa lagi klaro ito, be? Mare. Libog si ko na yung industryhan, da? Mare. Klaro ako doon imong gisulti, pre. Uy. Pre, mare. Ako yung nakita dito ang pangan ni Mare Wing. Ha? Rowena Tingob. Oh, dili ba ikaw na, Mare? Ako lagi na, ako na. Pastila, Mare. Ang dili yun makatpatuon ako. Unsa man, Ang be? imong pangan, may nakapirma. Perfect! Buti pasabot, may kuha na sa imong ayuda. Shala ni. True na gisulti mo, pre? True na? Tinuod lagi, pre. Tinuod Uy, ka. di na mahimo, oy. Ako man tong ayuda kanong lain may nikuha. O, sige nga, priyas yung mga anday. Sina Wing tingob. So ba ay, pero bisag na oy, mahibawan man gihapon na. Kay ang middle name di ay. Oh, maog yun, Mare, maog yun. Di na pwede pre, kinahanglan makuha ko to, adtuon to nako. Ay, dahil bilabutan na. Sos, kapuyasan na rin. Gubaton ko noon na sila diha. Oh. Adiyot, adtuon ako. Wagi wako kapugong sa kasawa mi atong taon siya. Unya, ako yawan ko kay lain na ba niya kong asawa ko na yung suko. Gusto kinigubot. Kanong pangiling mga ukok ka ni. Purbida, mautong akong yapas. Unya. Animal ay. Asa ka ninawa mo ko kitag-asa na ni Bayhana? Suwayan ako claim. Suwayan ako kung tinuod nga ako bagyod niya gikuhas lain. Gikuhas lain kanindot good aw. Gubot gid ni ron. Ay, ikaw niya inadar. Ayaw nag-ipusta og scatter, ha? Mayong pagminaw sa Let's Mas ikaw sa rin mo iposta sa scatter. Ayaw kalit din imong groceries, Maderna. Siya ba yun? Oy, excited ka isa sa cash assistance. Kalimtan na lang ang sardinas ug noodles. Next! May buntag, ma'am. May buntag. Kisingan, ma'am. Uwi na tingob. Rowena Tingob. Wow, kitingob yun. Wag yun kitag sa tagsa. Nagpakatawa kayot? Ay, kasakit. Ibundak pag yun. Siya may madam ba yan? Oy, joke lang to, madam. Oy. Okay. Rowena Tingob. Diara. Oh! Gi-claim naman na kini. Sige ko. O mo ka dawat anak. Ha? Pero simple kayo, madam. Kanya na may perma. Awa, oh. Uy, di na akong pirma. Ha? Wa pa ko ka-claim na ako Maong klaruhan na ninyo ha. Kinsa nagpirma anak. Hoy, tingog oy. Kumahibaw, madam, kay karon pa man ko. Gahapon, lain man to ang nagbantay din eh. Kinsa nagbantay din ni gahapon? Si Patring, siya mo yung naghatag gahapon. Patring day ha. Asa man as patring ron? Wa man siya karon, kay siya may duty gahapon. Mao ba? Ug manana siya. Wa na, madam, last na lang ron. Animal. Karon na ning patringan ni. Karon lang gyud magkita me. Ay, nurot ang sabon ito para kaligo. Napa man to'y gamay. Wa na di ay. O naman. Sige, kay magpalit lang ko kadiyot. Apila na sa shampoo. Okay, dong. Ay, kainit ba? May pag nangumpra may gahapon da.
Aw, kato ta dayang ayuda kay naaman to'y groceries. Animalistic industry. Ana! Murag gituyo gis kahigayunan ay. Ang kurakot nga patring ay. Ha? May kinakita meron ay. Nakakita na siya nako. Ni Barog niya ni aksyog si Bat. Ay! Shh! Asa ka? Asa ka, patring? Ha? Dool diri day? Asa ka? Lakaw ka man? Aksyon ka maglakaw? Naunsa ka? Musibat ka! Hadlo ka nakakita na ko unsa no? Uy, nga nugot ka. Ang mahadlok man ko nimo. Unsa may akong sa nimo? Wala ka mahibawon sa isa ni mo diri nako. Oh, unsa man ko no? Wa ko nimo pahibaw nga giapil ko nimo glista. Unya di ay ikaw ra ni kubras akong ayuda. Ay, pili ka. Wala ko apil. Uy, nga naman, gianita ka, nya gilisan ako imangan. Ha, gianita ka, gianibati ka. Wa! Oh, wa man di ay. Unya ganun mangita man kasi imong ayuda nga wa man ka na ako giari dire. Gituyo gid ito nimo nga wa ko nimo ari aron ko nuhay wa ko maapil pero dito sa lista naa dito ako ngan. Sa? Dito taong ko gahapon day may misulti na ako nga tua didto ako nga nakalista gyud. Sa? O sa dihang akong gi-claim, wa na nako makuha day, dunay laing ni claim. Unya glain na may claim, sa may labot ako. Ay sus, ay na lang taoy, naibaw kung ikay ni claim ato. Iya, gipasanginlan ko ay magkiha ka teka anak day. Ha, ikaw mo kihan ako? Sige, magkinihaay ta. Una, i-report ko rin dito sa kapitan ug may ebidensya ko nga ikaw may nagbantay ng higayuna ug karon nya mo limod day ka nako karon. Sige, pamakak yung maayo day. Tan-aw tog di ba ka maputbol hanggawa ka. Sa? Ugma day, mag-abot as opisina sa kapitan, mag-abot tang animala ka. Unsa day? Mao gyud, mauna. Naabtan gyud akong animal dito sa tindahan. Mo ba? Mo din dugay palit sa bunsya po. Oo. Ay, ako yung gilalis ang kanahan. Unya tungod sa kong kalagot, ugma mag-abot dito sa opisina sa kapitan, i-report ako siya. Ay, day, ano nga na, sa buka na yun. Say samo ko, say samo. Mo nang mag-anad ng mga animal. Di man lang tamo kihulgod. Maong ako, adi na magsilbi na ako. Musugot kung watay madawat nga ayuda, basta klaro lang. Unya kayo na na. Lain mo yung nagpahimos? Ato ng kwarta ang gipalit ng ayuda, day. Ay, day naman, dong. Kwarta nas mga tao. Unya, sirik buton lang nila. Dili. Di gina mahimo na ko, Makir. Sukol kong binungi ay anak, Makir. Day. Madam, di alagi ka. Nakuha na ni mo imong ayuda, madam. Ang saan pagkuha ang ikuha ng mas lain? Hay, mo ba? Hala, no. Asa si Kap? Naku, ireklamo. Tuwa sa taas, madam, sa iyong opisina. Saka lang. Sige, thank you, ha. Diha lang ka, dong. Rila ko magawatin mo doon. Diha lang ka. Ay, paglakaw, ha. Huwatag yun ko. Ay, suga. Sawa tao na eh. Porpida. Vida. Sir. Sulan ko. Ay, Wala ka diha sa lang. Ding kalayan kiniamang ko. Gusto kang musayaw ko. Day, wata ko, day. Kuyo ko ni mo na sa taas. May buntag, Kap. Uy. Mahayog bundang na dali. Dili, lingkod. Nalagay bisita, Kap. Dili, lingkod mo. Oh, mula siya ka. Yay, naunahan ko da. Dali, ganina rin ang naghuwat ni mo. Sa'yo hagod niya. O sabay ato ni mo, na. Kap, gusto kong mahibaw ka, ani, Kap. O sama ka na. Dunay alimatok nga nakasuod dinis imong opisina, Kap. Kuyawag ko, kinsa man na siya. Oh, wa may laing misuding ni sa imong opisina ka. Siya naman. Ang buot mo ipasabot. Ikaw, day, mao'y alimatok rin hinga misod. Ikaw may misod. Dili ako, Kap. Kalang nasa pikas nga lingkuranan, mo na'y magguba ni mo. Lano lang kaingon ka man yan. Tungod kay ang akong ayuda, Kap, nga para unta namo ug sa akong pamilya, gisurikbot anang bayhana. Uy, ayaw to pagtuo. Ayaw pagtuo, anak Kap, kay but-but Hello na po na niya. patreng. Sige, weng padayon. Sa mga di ang nahitabo. Ay, Kap,
Wa ko niya pahibaw nga gilista day ko niya sa ayuda. Wa ko magtuo nga naa day ang akungan. Di mas maayo hinoon. Angay kang malipay kay naapel ka sa ayuda, dili ba? Unta ka, plinut unta ka ayo. Angay gid unta kong malipay. Pero ang problema ka imbis makadawat mi wa man hinuon ko kadawat oy kay ni kanaamay ni claim nga laing tao. Kinsa may nag-claim? Ay wa nay lain kap kana bayhana. Mao na ang kurakot ka ayo. Kana ay kurakot ka. Uy, ay pagtakay sulti ha. Tingalig makiha ka anya anak. Yung sa tinuod ba kini, Patreng? Wa man ko magkuha ng iyang ayuda kap. Kundili ikaw kinsa may nag-claim. Tugan sa tinuod, Patreng. Ako'y nagperma kap. Pero ang iyang ayuda, naaman nimo. Usay nga, usay niya ako. Pagdarong, Patreng, ha? Unsa ba itong gibayad nimo sa pagkaon nga imong gi-order nga iya man tong cash assistance kap? Animal, ako naman hinuoyan yung giduot ani kalaki, ha? Gusto mong ako'y mukihan ninyo, ha? Gusto mo? Nakita na ko nga lain na matinagdan sa kapitan. Hino na mo tungod sa reklamo sa kong asawa. Pero ilar yun yung kwarta-kwarta. Klaro yun kayo. Nya, why reaction ang gihimo sa kapitan siyang tao? Kwarta-kwarta rin yun nila. Kung nakita na umurag kontrahan mi noon mi, kwarta-kwarta rin ninyo. O sana, naglukat mig barangay clearance, dugay mig pagbahas kapitan. Maayo ka ni? Klaro kay kwarta-kwarta. Sa ibuhato mo basa mo, tani. O sa ibuhato no, palihog tabagi ko nyo me. Kutsihal mo yung ka sa inyuhang barangay dito sa Tanawan, be. Palihog, murag personala naman yung gustong kapitan. Unsa man bam, kung ikay pasultion, kay si Ate Pres, padaganon na tanas pook, pero wag yun mo dagad. Makir. Good morning! Good morning sa tanan, Ate Pres. Lord, thank you, Lord. Salamat kayo. Ma'am Mary, salamat sa mapakampo. Ate Jijin! Yes, good morning Kuya Alan, mga mama. Good morning. Salamat kayo sa inyong padayon nga pagpalit sa Don Pepe Tablia kay Tasang Energy. Happy, happy, pirmi ang mga bata. Kunya gawa sa palit mo sa OBM Special Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch kay Lami. Okay, thank you kay Ate Jijin. Salamat kayo tinuod na lami kay ng Paulitos Macaroni Crunch o Tasty Fish Cracker yung man OBM Special. Nya mga bata, inigbuntag na to. Excuse me, inigbuntag sa iyo. Mo inom na tag Don Pepe Tablia. Bisag di pa ka mukaon, pwede man kamo inom, ana. The best man kay na inom. Nya kitang mga dagko, padungta sa eskwelahan sa atong trabahoan. Kinahanglan nga mo inom gitong kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Ang Said Panyawan Coffee Mix. Mo ri the best kay natong imnon mga bata. Di mga dagko kay nindot kay na mo trabaho ta. Nindot kay to trabaho kun makainom ta og Said Panyawan Coffee Mix. Mahuman gyud atong trabaho kay kaping matapang kaya kang ipaglaban ko na sa tuwa mga trabaho tanan labi na gyud ug mag-drive ka sa mga sakyanan kinahanglan sa di pa ka mo biyahe inom gyud kag Said Panyawan Coffee Mix, the best kay na sa mga tao sa ni Sir Raul Alivio Isoto nga baon na gyud gigamit taon ani nila ang Said Panyawan Coffee Mix. Thank you kay Sir Raul salamat kayo nya sa mga tao pod ni former Kapitan Jude Ramos nga nagbuhat sa iyang Miguel Pulyar Fertilizer. Good morning ni mo diakap. O sa tanang mga tao po ni Indailera di Hakaskiyo sa Cordoba. Good morning ni mo diha Indailera sa imong papa sa si Konsyal Dudong Kaskiho. Murag ikaw man siguro bupuli din na ato di tabangan si Indailera. O sa tanan pong mga tao ni Kapitan Ray Marimon diha sa Bien Unido Bohol. Ato po di tabangan si Kapitan. Salamat kayo. Sa tanang mga tao po sa Kuya sa Toledo, labi na yun sa Toledo, basta Toledo, Kuya ni Pipito, madayo na, Dudong GR Pipito. Salamat kayo sa mga tao ni former Kapitan John Rauno, si Vice Mayor Choi Asdar, si Rick Asdar, si Ryan Kangke, good morning mo diya. Salamat kayo, Ma'am Kasmer Ararao, Dong Francis Ispare, salamat kayo. Hari Iran, Dave Tumulak, Ta Lister Daan, og Kolosya Lister Daan, og ni Nubi Abelia Cabatino. Atong suod, pare Dave Tumulak. Salamat kay Dave. Pare Dave Tumulak. Og ni Doc Boy Labilia. Boy Labelia sa North.
North Mabulo og si Joel Garganira og ingon man ang ato ang amigo John Alcover. Good morning nato tanan niya. Bibo Congressman Bibo Abilianosa og si Mayor Tam Osmeña nga ato ang Vice Mayor og si Archibald Nestor Archibald. Okay, Ate Pres. Okay, uga ko sa pasalamatan ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain ka ron og Set Panyawan Herbal Capsule, Set Panyawan Herbal Capsule with garlic, Set Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol, katutaas sa sugar. Ayog si piyata pag inom kada adlaw gyud, katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, wala ka makaon sa imong pamahaw. Inom daan ako sa kakapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule. Inigpaniudto ni mo, maugapon. Usa gyapon kakapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule, imong imnon, una ka makaon sa imong paniudto. Maugapon sa gabi sa di pa kamukaon sa imong panihapon. Inom na sa daan ako sa kakapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule. Ugalang niya itong na problema yung kaayo. Bahin aning kidney o UTI, ayaw na magkahadlok. Di na maangay mabalaka or maguol. Tungod kay yun nanay makatambal. Nanay makaayo anang atong kidney o UTI. Kinimaw ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kon okay na, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimuta alang sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Basta Kogon, lawas bas Kogon. Unya, salamat po kayo sa tanang itong mga igsuunang naghimog number 1 sa tuang sedlen. May tuwil nga tinuon mo wagtang sa atong panot. Pamaol parikit sa karawasan, barikos bins, katol-katol kuto sa kabataan. Ilikay pagyuntag sa linggi kung manghaplas ta sa tuang sedlen ni Mituel. Nga ang narama palit sa butika, pero wagalit sa butika. Kung ka mo layo mo sa butika, adto na lang mo pag-order sa Shopee. I-type lang ninyo kay namin sila page sigud sa Facebook. I-type lang ninyo ang Sed Marketing Incorporated. Tanawa ninyo ang mga produkto sa Sed Marketing. I-type nyo ang Panyawan Herbals. Inyo makita ang mga genuine mga produkto sa Sed Marketing. O niya, pwede mo na-order sa Shopee. Di ba, Bang? Yes, salamat kayo. Ilabi na sa atong mga igsoon, no? Ilabi na diha sa ato ang mga sakop sa Couples for Christ diha sa poblasyon Tuburan, no? Daang lungsod Tuburan ang ato ang diha si Mr. Narding Medicelio. Kung wako masap kung yung mga sakop, kumusta ka mo? Ingon mo sab dito sa poblasyon Uslob, Agaw Artemio Lunor o Sister Magdalena Lunor, Jo Marie, Sister Jenny Tormes, Sister Asyon, kisa pa itong mga kauban niya, si Brother Pabling, luyo sa simbahan sa Daang Lungsod. Kumusta na? Okay? Ayaw ko po kalimos sa dili po ka mumato sa inyong mga prayer meetings, sa inyong mga services, sa Celebrity Kojic Beauty Soap, sa inyong pagpangaligo. Adun na ganyan sangkap mga glutathione, papaya extract, yung manusab, natural moisturizer para dili mag-dry ang inyong skin. Unya doon na sa kini mga sangkap nga magpabilin ka mo younger looking kutis artista, kutis porcelana. Pinalitan og doon na yung mga blackheads or whiteheads. Doon na ba kay katol-katol, pugis-pugis ang inyong panit. Said Celebrity Kojic Beauty Soap. Mas maayo ang mga tana lamang ka mo sa butika, ha? Aron ato ka mo makapalit. O ingon man, katong na mga lugar nga maadto kita dito niya ng pangutan na kung naabi kita da usay dili kita makadaapan mas maayo nga ay lang kita sa butika mga pagkisayod ha labing maayo usab nga magkita nimo siyang sudlanan og doon na bay nakatatak nga Sed Marketing no og katong dai nag-message mo ako sa FB lan kung mao ba ni color sa celebrity katong medyo orange ganin siyang color si Atty. Atan Villegas kay bao siya ana no so ilabilan sa mga staff to ni Atty. Atan Villegas diha sa Argao unya diha sa simbahan kay lay minister man ni siya kanang naang doon ay mga rekoleksyon sa Celebrity Kojic Beauty Soap. Thank you.
Ngunya sa tanan po nato mga igsunan nga masayo ganun makasakit ag cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, constipated ka o yun man kidney problem kana sa toksina nga nisud sa atong kalawasan. Kanang toksin mao ni budaot sa atong blood cells. Atong blood cells importante kay tigatod sa oxygen, nutrients ug tubig sa atong kalawasan ni kadaot ana. Mao nang masakit kag mga major nga mga sakit sama ni ana. I-flush out na natong toksin. Ato na magtangod sa atong kalawasan pinaagi sa atong pag-inom sa G-Detox Plus Herbal Capsule. Kining G-Detox natural gyud siya nga detoxifier, tigwagtang sa balatian, puno sa nutrients nga makapaligon sa atong vital organs. Ang ato pag-inom usar yung kakapsula sa kauras sa di pa kamukaon. O nya mura lang maintenance sa to pero dula na kay balatian katulog yung kainom buntag ug tuwapon. Usa nga tos duha ka kapsula usa ka oras sa di pa kamukaon. Imna na tog 8 to sa 12 ka basong tubig matag adlaw. Busa kung gusto kang mawagtang ka ng mga tuksin sa imong kalawasan nga mainungdan sa imong balatian o aron ligon gyud kanunay ang atong vital organs inom kita matagadlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog number 1 kini mutangtang sa tuksin sa tuang kalawasan. Ati Pres, Okay, ang ginsendo na ito karong adlaw. si Dudong Maker, Ati Pres. Maker. Kanigos Maker, Ati Pres, yung asawa bagilista kana bang ayuda Ayuda? ba? Ati Pres? Oo. Karon isulti lang pa rito nyo nga nakadawat pa kuno yang kumare yang asawa ni Maker si Inday Wing Oo. sa ayuda kay nakita niya dito nga nailista Ati Pres. Ngan. Ngani ha unya nailista karon giadto yung tunyo giiyag yung suhito o gisusig yun yung tanan. Oo. Karon na may lista pirmadaan Ati Pres. Gikuha na. Gikuha naman daan. Mo tong iyang importante kuan katong Pero ang perma dito sa nikuha dili ang si Patring. sa wing ini iyang asawa. Oh, si Patring. Patring ba nga na tong babay? Mura no? Dili ang katong iyang amiga. Pero ang si Wing mo to'y asawa ni kuan. Asawa ni Maker. Maker. Oh, nya ang tiglista si Patring. Oh, Karon maro kay si Patring, pag human niya kuha siguro permirong hatag Ati Pres siya man nilingkod kay na may gipang pirmahan niya dito. So iyang gipangkuha pag sunod adlaw ang bayot na mo iyang gipapuli. Pero last bitaw di ba iyang giinan nga ngilang kap. Nga mo ni kuha. Ako man pirmahan to. Nya asa mo kortay sa katulig gipalit sa imong order. Geordir Ang ibayad. nga. Kwarta rin yun. Wa dali kay bao ang kap. Uy nga katong kwarta nga Kaya gibayad. nganong nalain man si kapitan nilang Maker, di naman matagad kayo. Ang kapitan? Oh, ningon yung kapitan nga, paghihatin nun mo, ilaro yun. Sabot rin nila, Ate Pres. Kaning ayuda mo gani mo dagubot. Para na ko, Ate Pres, no ka nang ayuda, tagaan yun ang tanan. Eh di ka nang, Mao, like, ang ka nang, para, Ngano man di ay unsay piliun sa tagaan sa piliyo ayuda? nila sa ilang pabor. Karang ang kari, atuan ng tao, mao niya itong tagaan ng Mao ayuda. ba? Di Ang kanadang ayuda ato na sa mga tao nga Pabor-pabor dili kanang angay ba nga Ang kanang tagaan, gikuha na nga para sa mga pobre kanang way ang mga tagaan. trabaho no way mga trabaho. Oh, mo na para na ko Ate Pres, ang tanan ta yun nga naapoy sa inyong barangay tan-aw ninyo nga murag lisod yung Pobre, taon kayo. kanang way- tagaan bisag di na ninyo kauban. Oh, Kay kanang kanang pagdawat anang mga mao may ilang istorya nga na ako na nadawat-dawat nga 150 million. niya Unya- asa man na ihatag. Pilion raman sa ilang araw man sa mga sakop. Mura na pagdaan. nakadaot. Kay kun inani no bisan katong dili ninyo kana butante, Oh. unyong tagaan, makahuna-huna man to. May na laoy gitagaan to. Inaana si ni Pabling Ate Pres, si Diba? Pabling Garcia. Oh, di mo ato to ninyo. Asa to yang kontra mo ni Mo yang tagaan. o kuan tagaan na niya. Para ayuda tanan. para doon ay simpatiya na nila. Inuda. Unya kato sang ila na daan ila sa tagaan ay kung di sa tagaan. Tagaan na nila. Oh, tagaan. Tagaan na nadaan yung inyong hanat ka rin yung mga kontra. Taga-ipod rin. Sa lakto nga pagkasulti ang tanan. Oh, fair ba? Dili, Oo. unfair sa uban. Oh, bida. Nga ba mo, ikaw ba, be? Konsihal mo yung ka sa Kadawat barangay. kag ayuda bam? Ikaw, karon, nakadawat ka kayo da. Karon sa among barangay dili mo pag-unsa kanang dili sige ka sa national sa barangay lang na gyud sila panghatag sa mga senior, di ba? Nindot kas ninyo ba? assistant, bugas, ana. di ba? Di ba kung sa national na amay ka ng
gitawag og one shot kana every December na mga senior. Ano na tupad? Dili ka nang One gitawag shot? og one shot 1,000 ra na siya Kada month. kada December, dili kada Ah, December. kada O December. sa amo ta ba din nila sa syudad dito na dito mga senior. Na, one shot. Na ba diri? One shot? Kadawat. Kada naman ko tag kada buwan ka 1,000. Sa kanang Tawin, senior siguro. pension. 500. Di ka nang Oo, one kana. shot sa kuan ra tingali na away tangay labot ana mga cities land sa province sa siguro na. O kay tanang senior na gyud madawat adto kubra sa DSWD. Oh, one shot. Karon kung Kada one shot kana dito mahubog ana one shot man. No, Huwag diba? Amo tiguang ba tarong kono mo. One shot naman. Nausa. Kita mo buka na Balik ta. Kung ari ka sa Mateo 18 versikulo 4. Ah. Busa kinsa ang magpakaubos sama ni ini nga bata kana mao ang labing dako sa gangharian sa langit. Ako ning gibasa ngano kay kung maghisgot ka og bata lan, ang bata dili na ka mao mamakak. Dili na ka mao manlimbong ang bata. Oh, kaning nahitabo mong ani, doon na mong na makak ani nila. Kung dili si Patring ang namakak, si Kapitan og dili siya mo namakak. Pero para nako, si Patring naagyapon sa kalabutan ani. Kay siya mo inilista. Yung pakuman, ingon si Kapitan kuno maoy ni Kubra. Naagyapon kay kalabutan nga wa makakabadlong sa Kapitan panang ang panlitan Kapitan wa kay bao. Kwarta lagi. Kwarta lagi. Oh. Naagyapon ka. Una lugar, nganong nilista nimo si Wing Tingob ngawa nimo pahibaw. Unya pag-claim, Kontra sila? Di sila kontra? Di, kontra hindi sila ate Pres. Amo, o di ay. ini-claim ang guna ng ayuda, padadoon magukag Xerox copy sa ID. Kinsa mga ID mong gibutang. Di man kag-ID ni Wing nga i-attach dito. Mauli ko niyo. Wala lagi hukus-pukus na. Oh. Mahimo para na ko gulat sa ako lang ni ubos nga ako although wala naman ta magkonsehal gulat parehaman ta. Hay maayog inyong sultihan ang mayor dayon ang DILG. Oh, o di ba ditso mo sa ombudsman ikihanan ninyo. Di ari sa DILG. DILG sa? Okay, kanto bitong kanang ang na committee on chairman man ko sa kanang mga barangay tanod. Nakanibitong mga dagang tanod nga magpabuyag. Inko nga kap Maadto ko Ros Mayor, inigkuman, maadto ko di ILG kay pagkagahay ko ni mga tanod, mapay pasakiton, papana ako'y prostate cancer, masamuti akong sakit, iniadto ko Mayor, ingon na yung Mayor nga, paghimo na dito kasulatan, tagai ko, tagai sa di ILG, tagai po ng kapitan nga na. So, gikas Mayor, niadto ko di ILG nga, ako resign ko pagka-chairman sa Committee on Peace and Order, Sir, kay kanang na ang pagkagahay ko sa mga tanod. Bahala na ko honoraryo magkobra sa isulti sa ILG. Ayaw ilisi ka. Ang tanod mo ilisi. Muna nga, hay maayo paibawa ang DILG. Paibaon yun. Unya paibawa sad ang mayor. Kay una lugar, si kapitan pananglitan tungod sa kadaghan niyang trabaho, naingon nga naikwata o ipakaon na sa ipatimo na sa mga naniling ng uan. Inong tampo nga, ato yun magagikani mo, Patring. Kasi si Patring ay naglista, inag-release sa mga ayuda, i-attach ang Xerox copy sa ID. Kitsa ang ID mo gigamit. Kana. Di ba? Unsa Nihanga man? ko. Sige na, ang sama. Nihanga ko. Nga naman. May pamutong gaan ako, wam kumuha. Salamat mo pinagatin tulungan no? Kung ako ang puzzle, Tihon.